Unsa ang pamaagi sa bag-ong nga automated ticketing system sa Cebu South Bus Terminal. Adunay duha ka passenger entrance sa CSBT nga mahimong sudlan. Una mao ang entrance alang sa walk-in nga pasahero. Ang ikaduha mao ang drop-off alang sa mga taxi, pribadong sakyanan ug alang sa kadtong adunay mga dala nga bagahe. Inig sulod, moagi una ka sa metal detector alang sa security check. Human niini, kung wala pa kakapalit og top card o ticket, mudiretsyo ka sa ticketing counter. Mamahimo kang mupili nga mupalit og top card o mupalit og QR coded nga ticket. Sa ticket counter, imong sultian ang cashier kung asa ka padung ug unsa nga bus line ang imong gusto nga sakyan. Inighuman nimo og bayad, isyuhan ka og ticket. Ayaw kumuta, ayaw pilua o ilabay ang ticket aron dili madaot ang QR code nga nakaprinta dinhi. Kay mao kini ang iscan sa turnstile gate aron makasulod ka sa terminal. Sa higayon nga makasulod na ka, mudiretsyo ka ngadto sa imong pwesto depende sa imong destinasyon. Adunay mga karatula nga imong makit-an kung asa ka padung. Didto sa imong bay o duol sa loading area, ipaskan na sab ang imong ticket una ka mosakay sulod sa bus. Samtang kadtong dili na ganahan mo linya sa ticketing windows aron mopalit og tickets, mamahimo kamong mupalit na daan og reloadable nga suri-suri top cards. Kung aduna na kay top card, inighuman sa imong security check, mamahimo na kang modiretsyo pagsulod sa turnstile gate. Gamit ang imong top card, easy pass pagsulod sa terminal. Sa turnstile gate, dili pa mo deduct ang kantidad sa imong plitihan. Gikan sa gate, mamahimo na kang modiretsyo sa imong bay area sa imong destinasyon. Inigabot nimo sa imong bay o loading area. Itapag usab ang imong suri-suri top card sa scanner base sa destinasyon o bus nga imong gustong sakyan. Anhi na dinhi mo deduct sa imong suri-suri card ang imong plitihan. Mas giauhag sa pamunuan sa Cebu South Bus Terminal nga mogamit ka og top card kung regular na ka nga mobiyahe. Sa maong paagi, cashless ang imong pagsakay sa bus ug malikayan usab ang person-to-person contact. Aron luwas kita sa pagkatap dili lang sa sakit nga COVID-19 apan sa daghan pang klaseng sakit nga makatakod. Kung mahurot na ang load sa imong top card, mamahimo kang mupalit og load sa window number 1 sa ticketing area duol sa main entrance. Mamahimo sa nimong itap ang imong card pag-check kung pila na ang balance nga sulod niini. Pinaagi sa automated ticketing system. Makasiguro kita sa kahapsay, seguridad o kaharuray sa atong pagbiyahe padung sa habagatang Subo.